Sasialana cold cup kuprengkus. Sawon ka bakit? Sa senior pastor man kau. Sa siya kinaw na kapaspat. Ne sansad kumasi lu sa siyo pa na. O sa mesko so pwede kalangan. So sige rano. Saan kin kaping sa mesko so pwede kalangan. Sangin sa bulma ko sa yung kis. Saan kin melele. Ano pa kumaw. Tiyo pa na sa mesko so pwede kalangan. Pasandang uyas kaping. Saan sa warpa ki. Sa bulma. Sawas. And propose la. Ong kisoros. Mehankin. Consensuate. Metek. Pasaw. And manipulaban bias compactness semes region patak market. Sa kape mo sa mas koso pitikalangan pasang niya silwa dito sa usikirano sa pumong inaw ang keys inin sangasan te sasalang keys o sa mas koso pitikalangan. Pagkamuinaw kin, pagkamuin pilpilikis. Epo yung palikis. Naasan din ang nakepat. Tapahi may sansalong piso sa kirano. Saan kin kapeng upan na o sa maskoso pet kalangan. Pasan ka ang katitengir. Kalanganan ko mo. Without you. Siya saan kin medede. Siya saan kin. Karata sa sakurian. Pagki sa meskoso pet kalangan. Kung kalapela,
kamelele es pusun. Kung kasangeti es matmataw es koswanti. Pasen pine utawi lewi. Patamen pa ita sa usiko lel esen nagitlari es kompak pesemes. Kuprong yan tatok ongin kalingan penir. Kamapen kakwaipen tatok mendiyaw. Semes ko sopit kalangan. Sang nanes wapon pasien sa lalakam. Sitor sang musi nangaran sa kisme kaki ngin musarwen kawai sang turas men manog dokala men wiyawi ka suweli pibiltamen paita semes ko sopit kalangan. Kom tatong ki ongin kalingan pen. Sa kapyung kinsaw siguro sa mas ko sa pitikalangan sa kinansaw mo pasat ang fellowship. Dapat kikomunis kita mong yung nasen karong sapul mo masen men kapul sang espan paranyens sen kang poketa kan kami ami kawipes sa waspes kakelpes nasen so pay program plan taka pasanti en san sa sume lil niya sa mas ko sa pitikalangan ten kapaya ta tapuluan paranan kusong masen pasen kang auto kita kwenta bias meta kawin ka sa kung karon na mas ko sa pitikalangan auto pen mo yung chorus mo kumutawi pasen pagpagan nito suwar men ulian tisan sa tapuliki kung pures kinang kapaya na sa kapaya Jesus Christ kana